Butin yan, baka ano na Gi. Gi. Sayo sa buntag sugod na paglakaw, kaya adlaw sa What up everybody, Junanax here. Natakaroon din sa Japan. So tanaw nato karon ang akong kauban magpasabong og kaka. Dagko kayo guys, yung kakaroon atong ipakita aron ninyo ha. Dagko kayo. Huh? So sila diri magpusta sila diri mga kaka mga puntos diri. So mga daghan sila kwarta diri. Bigay sila diri. Secret. Oh. Si Richie Boy. Sila postan mo Richie Boy? Eskalapad. So kanang eskalapad na nasa 4,500. So tanawon to ang sit up ni Show diri. Eskalapad ako ha. So first time pa rin ako nga vlog. Kaka nga vlog. And then atong tanawon na. Klaro next. Dili ko maklaro ba. So mo ni kaka diri no. Channel, i-promote mong channel mo. Ato hindi maklaro. I-subscribe. Kini moni kaka diri Japan. Ani kini siya. Subscribe na gugub katagan. Pwede katagan mo subscribe mo. Lima pa nakita ni Show diri. Tanawa, dagko kay mga kasway. Mabi naman ang mga kakaaoy. Karon nag-sit up na si Show sa Roydahan. Sige na, kon. Kami sa biliran. So decision na sa ni kuan na si channel Kamandag 90s. Kamandag 90s. Pasokin niyo bahay ko. Oh, ako nang imutang kuan diha link ni Show. Karon mag-sit up na sa Show. Sige. Okay. Watch out. Welcome to the vlog, Junanax Adventure. So karon guys, magpaaway taog kaka. Makita rin yung mga Japanese nga mga kaka diri guys. Nindot gani guys. Hey, mag-sit up sa may sa ilang arena. Namami arena rin sa kaka guys. Ila pangikuha guys. Makita na to karon masaksiyan na to ang main event of the Japanese kaka version. So guys, dara guys, kapadulong na sila guys. Sit up na to guys. Atay guys, diri guys, giagi kayo sa tungod guys no. Makita nyo guys, giagi sa tungod no. Gusto tarungan na dia. Karon bilyaran among gigamit nga Roydahan. So pila ni kakakuan First Show? fight na, kanay mo na. Ha? First fight na. Kini. Card na ko no. Dito, makita na na. Babae na. Ayan lang yung episode na yun. Babae man. Ang guys, mani kaka diri. Ang guys, mga ni guys, oh. Tanawa. Up. Yawan. Dagko kayo, madlok nang gunit. So guys no, dito ni kaka. Ano? Murag tapay-tapay tanawon. Eskalapad mo kayo mo ha? Gi. So pila ta ka game karon so? Duha ra ka game. Duha ka game ta. Kalawente. Mani akong kuan ha, mani pambato nako kini. Na mo siya pakita mo so. Uy, siya na sa. Suting kalok ito. So kini guys, kadagko pila man ni ka sentimeter so? Dagko ano eh. Kuan. Oy, shout out. Basta kuan sa guys. Gore. Giant na din, giant. Exceed din nila sa jumbo. Sila po to sa jumbo. Butay mo nga mo. Sabi naman nakatagpo ng mga kakaagay. Ito po, lamang sa katawan. So lamang sa galamay. So hindi na ako magtagalog yun. First fight natin. Dito. Okay, play. Pila ni ka kuan so? Sige, dalawang fight. Duha ka fight. So subukan natin. Bukan natin guys. Mga Tagalog na sila. Ito na ngayon guys no. Si Mark og si Pati hug so. Nabunol na yan guys, hindi na yan magagawa. Lagta gapon diri sa Japan ha. Mani ka diri Japan. Hop, kuan ha. Fire. Ay, So, isugat. Ayaw, ilubot. ay lubot. Labo. Kansita na. Kamandag 90s is in the house. Nagkulab mi karon. Kulab mi karon guys. No? Mita ta gihayag so. No? Lansa ka. Isono nag. So, na-follow play yan guys. Bubo kaya tong stick nuts. Okay. Ilagay mo dyan guys, baka mahagbong yan sa simento. Sige, pati hug ni ano dito sa Japan na. Whoop. Oy, gadulong mo nila. Lolo. Putos oh. Ayaw, kuwan mo. Kuwan mo. Ate gadulong. Wag. Ayun, sorry pa na ang guys, may mga sabi. Tagalog pa, wag patalik ko rin. Okay. Paharap lang. Mani ako ha. Mani sultanan ako kini. Mani patad ako kini. Sorry guys. Hangin mo gud magsig palawa. Paharap. Sige. Da. So guys,
Laban na guys. Balik. Balik isonas na siya. Kuya, wala ka kasya pa rin. Watras man. Sige, isonas sila ba? Sige, sige. Mutual friends ka na rin. Away lagi nih. Silingan, gue bilang bago. Gope ko ang takutian. Talo na si Craig. Talo na si Craig. Oh, pa mo silindir, Craig. Iners, gimana pa mo silindir, Rex? Sa mismatch. Tara guys. Halo ya, sige nagdak-dak ko. Si Abis tuh bakal. So guys, Lolo. Abangan yung video. Huwag niya magpinakakay, no? Dili kayo mo Conex. Karan, sipin na, Look! Nanonood na nabugtian. Oop! Kanina nga ako guys, biyak kayo, karon. Oop! Kana? Oop! Lulululul! Hindi kinang nanig-match na nindo. Kinang lang nindo na match. Sige, napatay next fight this. Nyo lagi no. Oop! Napay main event kinanin mga undercarders pero Yan si Makagagong si Kwan sa Japon. Kini. Yo, nisuko na dako yan. Allah, naka-realize na siya nga gidaw-daog siya. Oop! Ano na, nag-cheese naman lagi na. kusi raman guys. Kini. Oh. Ya maalak. Kini. Pagi na bili nakakyan eh. Kani. Oh, turaha. Tanggal iya ulo. Isa na. Ako gawa. Waway gino. Ako Ito sa sila wow. po nga mawaway sila. Ito ay nagtutuloy ng tiyan, yung kaskoy. Ang usa po no? Tura. Turarar. Dah. Sige sa rarar. Talo na talaga. Ano gino? Ano gino? Chance na guys. Hindi ka na. Kaya pa pangatlo na nurse. Natalo na rin si Kuya Will guys. Talo na si Richie nurse. Lalo na ang sanglapan mo Richie Boy. Talo bitaw. Magkano nurse? Next, last fight nurse. Last fight eh. Sige. Final round. So ang main event, asa may main event ano nito? Waway bago ko. Ay, mamili tag main event diri ron. Taga Suba Minor. ra kawan. Suba ra kita mo ba? Niluto mo? Ito mo na yung concert. Injik. Gilutan ano ba? Last fight. Oy, diyan. Ito gilo ako ang isa. Ito ni sugil na wala na. Ang atong Richie Boy wala ni Richie Boy. O diyan. Wag ka kung usahan mo. Grabe sila yun. Sige, napagod sila. Hop! Wana git. Wana, dili na. Okay ka ba kaka gibili guys no. Hop! May kuha ba ko ng Orat. Kana nurse. Tara guys. Guys. Oh. Kuya mo kung usahan mo. Wana. Kuya mo. Atong second bout, atong main event, ipakita siya. Sa siya. Kita na siya. Tagalog na. Dering ha? Tagalog na. Sayo ta? Guys, yung mga kakadyan dyan, mga Spider-Man natin dyan guys. Ay, palabas. Yan no? Yung main event natin, ano? Bantang mo ito siya? Bantang mo. Sunod to Samon sa Japan. Samon. Muna Samon. Klase sa Gamba. Sa kaso, nanas to aso ba? Kita na siya. Black Widow. Black Widow kani Samon. Abti kay Marcha kay man. 1 2 3 ba? Black Widow. Black Widow. Balak ko na dali mo. 1 2 3 mo. Brad, mo ni atong Siguro mo. Brad. Kawat ni. Karon pagi kawat ni. Kana may nindot mo kay murag. Kamain lang. Whoop. Round 1. Ayan. Whoop, round 1. Whoop. Hala.
Kumbati, mas. Miss mau ni aku mutu na no. Minum na. Napa ni di pa ni matras na, di pa ni matras. Di pa ni matras kay sakto na bagay ko. No? Di pa ni matras lagi, di napa na second pa. Patay ka ng samon. Ay second pa ito. Di. Alam mo magkubang sa silang. Di pa ni matras, magsiki pa nagpinakay. Samon. Napakan na yung lubot. Akan kay nagrabihan mas ni nagkumot bro. Halo, sukul pa na pinakay. Pamain lang. Nga. Sige na ba? Kapoy na sa su. Sagot guys. Laki dong sama. Last TV na siya. Laro sa may Nagkita na. Ano? Udah ko imur to. Halo. Round 3 sa. Ay. Halo. Ingon dia mau away. Naglaw mo to joke, nagkamot to nang gigabog. Uy, ang kakak gipagsangka di grind. Akong gibalit yung kwarto kay di magsilbi la tumi sa kao ni grind. Atay ni subscribe. Magluya ko na kakak. Go. Magluya ko bata. dapat ay patayin. Abang naman Diyos. Nagkisa ng tiyan na ng usahan niya. Bisa na paagkan. Hala. Di ko ginaang block salmon so. Block ito na so. Samon. Sarge, mainit na daan ang uling ko Sarge. Kwarta na yung Sarge. Ito level search. Kwarta naman yaman. Kuha na dag karne ito. Balik putusan. Loko na pati. Panay ng salmon. Ang salmon lubog kayo nakita nyo guys no dahil yung lubog nga amorang. Atras sakit ya. Sakit nih kayo. Ilaw yung buwan na. Op. Ano yung salmon? Namatay. Bata ko mag-reject ko sa. Op. Lagi sa block video eh. Pagpabaga na dag uling Sarge. Kuha na ito lang. Ay, pagmabaya ka na. Ito may mulbol na. Dodi buka intip. Kan nih. Hala. Dari. Mau yang gede. Away gidi nakapahuway naman ang kuha ni. Salmon. Dude, pili gini mo salmon sa kung Black Widow eh. Wala na. Kanang usa siyo kanang Kita ninyo itong irigan mga sila loads, usa pang ko kayo. Iya, mga boleh kakadir Paris sa man Japan. Paguna di sa masabong pero Paris yo. giludan ni so. Ha? Giludan niya kung sa gilud mo so. Paris. So sa gilud mo na so. Detail. Mitrasin. Hitrasin gold. Detail mo ka magsisilin. Sa paguna wala gyud sila masabong ganina. Na giludan ni so mga bagay na ginabuntag. Lalo Karon na. sipa na kayo.
Kamanag 90s. Subscribe. Ako i-subscribe pwede ka kalima og subscribe. Ayun kalimti. Subscribe. Mana. For donations, please deposit the bank. Ano? Bay na, bay. Mundo 90s. Tapos.